Satu. Arito. Ini. Butas. Sige na, mayroon na lang na. Dapat bertinit ito. Huwag sa kanina. Huwag sa kanina. Satu. Ini. Roper. Salbam. Huwag sa kanina. Baba ko. Sabi mo na. Ang kanya na ka. Ang napasaylo ko ka. Pasaylo ko sa Diyos Ama. Hasta nang gasol ato ah. Oo. Nanay kay kwarta para na bayad. Wala mo na lang kuwang kay kuya. Tawagan mo. Oo. Dugay man niabot. Kaya na ay. Satu. Arito. Pilatan na. Pilatan eh. Roper. Butas. 2,000 kapit. Ayo dia. Kuha mo sa- lapit. Ate, ihatag tong kuan. Satu. Tinit. Orange sa mo, orange. Ragas. Utang. Okay ra? Okay ra mo kaha. Orange. Gamitan ng gamot. Tang-tang. Paganat na. Amahan. 3 pesos. Yung magagawang sa tinataas kong banal-banalan ng Pinapaching. himuhan ng kamot ni Jun. Wala ko tinapis. Naasa ko pa. Kamot nilo ma. Pilay. Aron tanan nga sakit. Yatag sa Jun. Ano na yung sakit. Kanya rin. Pangayo, pinagis mo yung Jesus. Na nagulong ko. Papaano tanan mga sakit. Ayaw pagmata. Tinatang. Gamit ah. Kani. Mana ako. Sige. Sige. Ana, sa imong kamot. Ayaw tangan niya sakit. Sige. Tangan mong tail. Sige, tangan na. Sige. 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 Sige, kana. Ano? Balik na. Hindi na, balik. Kulot eh, kulot. Sige, tangan ka tanan. Kana nasa imong ulo. Kana mga problema mo. Igatan niya. Sige. Na. Ang pinamugaan na. Sige. Kang kuya. Sige. Sakit ni? Sakit kayo? Gamay na sa sulod. Kana. Kani. Sakit? Kana. 1,815. Diyan na kay 500 dira. Palma sa tabi. Ato kay kuya. Kani sakit? Napa? 1,815. Anak, nabunuto. Sige. Sige. Kana. Napa? Wala na? Gana yung paminaw? Gaan? Imong luyo? Okay na? Gaan? Ayaw sa pag ano ha? Sa pagmata. Kani sakit ni? Kana? Kani? Kani? Sa tamakan? Kana? Satu. Ini. Okay. Terus. Kana? Sakit? Kani? Buhanin mo na. 15 na no? Go. Siyot-sop. 18 na. Sorry. Abi na 15. Sa inyo mga inday. Sige, salamat. Salamat. Nakapalit man good me. Wala man sa niya ko. Agora ko na po. Wala pa 10 minutos ko na po. Sige.
Ayaw lang pag ano mata. Ayaw lang. Kaya ito nang ano ni mo tiil. Kaya ni mo nahurot og tantang. Isa nga rin. Ayaw lang na medyas ko ah. Kaya maka kani. Sakit. Sakit kayo no? Yeah. Shut up. Kani. Grabe ni. Oh. Pariente ni mo. Pwede ko. Plastic kayo ni siya. Bye. Kani. Dili kayo. Ha? Dili kayo. Di kayo. Kani. Ano niya? Kani. Dili kayo. Tunga yun no. Nagag mo. Ha? Kana. Kani. Bago niya matugong ng kamot nino. Manumanuho na lang yun nato. Kana. Ano po, Pinti? Kani. Kana. Ano kayo? Wala na. Kani. Wala na. Kana. Ano wala? Kani. Ano? Pilay ko, ano yung Kani. Pinti? Sige lang. Bukdo na niya. Shut up. Tikal mo na? Kana. Ano kayo? Maglunog mo rin mo kayo. Kana. Ano kayo? Kani na lang. Oo. Kani. Ay. Ano kayo? Bago mo. Si Sungli na. Kani. Kani. Tangan ko rin ng kumbala. Wala. Tama na na ipakapun. Magkuha na itinsit siya. Kani. Wala. Kurot na? Kana. Oh. Kani. Sakit na. Idaghan ko niya ang imong tikas. 35. Ayaw lang mata kay napatay. Dagam pa ni ho. Kana. Kana. Sakit. Kana. Wala na? Sakit. Satu. Kana. Wala na. Grabe nga dagom. Kani. Wala na. Arpiller mo ni. Kani. Wala na. Kana. Kani. Wala na. Kani. Wala na. Kani. Kana. Wala. Thank you Lord. Kana. Paano niya? Gunitin ni. Itaas. Kana ha? Sa una-una, bato ka sa balay ni mga katulganan. Ato. Jonathan, tuwara ka na? Tanawan mong balay, dulong? Hayag. Kaya. Naidagan murag aninipot ka ng murag patay sindik. Muro na kilap-kilap. Oo, dagan kayo no? Sige, hampas ha. Kaya mo na habang butang niya. Ina, gawas tanan. Huwag mabilin. Gawas. Taraway mong higdanan. Ito ah. Ano? Ina, gawas tanan. Dako ah. Huwag mabilin. Kaya mo na yung nagpapalisod-lisod ni mo. Ina. Oh. Tanawa na. Sa likod sa pultan. Ano oh. Nahitom? Oo, nakam. O, dako kayo no? O, sige, pagkawas na. Pinapugutan ta kagulo, pag di ka mong gawas. Gawas na na. O, basta. O, tanawa. Basta, punong na. Tanawa balik kung naapa sila.
Ayaw mo. Ayag na? Wala na mga kidlap-kidlap? Wala na. Dalawa babaw. Tubos, mga salog. Wala na. Isara ang pultahan. Sarado na yung pultahan? Yun naman. Salamat. Sa paghimo ni mo ka na akong instrumento. Para mapahawa ang datang spirito na naghatag sa atong sakit. O pagpapahawa sa mga datang spirito sa akong gipuyan. Kaya akong pasalamatan, pinagi sa imong bugtong anak na si Jesus na nag-ulag dugo alang ka na mo. Amen. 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 Dan. Gaan? Gaan na?